Dili lang ang taga Samal ang naghinam-hinam sa Samal Island Davao City Connector Project. Ang mga taga Davao usab. Halos kada adlaw sigig biyahe ang Davaoenyang si Saturnina gikan dinhi sa 11 sakay niining lansya padulong sa babak sa Samal Island. Matag karon ug unya iyang ginaduaw ang iyang balay nga naa sa isla. Sumala ni Saturnina, hasol gyud ang alang kaniya ang kanunay magpaabot sa biyahe sa lansya, hilabi na nga dagsang usab ang mga tawo nga manabok paingon og Samal. Dugang ni Saturnina, bintaha unta kung anaa na gyud ang tulay nga magsumpay sa Davao City ug Island Garden City of Samal. Aron dali na lang alang sa mga residente nga sama niya ug mga turista ang magtabok-tabok kung itandi sa magsakay pa og lansya o dibakaha sa barge aron makaabot sa padulngang destinasyon. Mao na gipaabot na mo sir nga dugay na kayong panahon. Kay taas kayo ang pila, dugay kayo may makatabok kung naisakyanan. So mas maayo pa gani para sa mga mag-commute na lang kay mas dali. Kung ma-open, kung naan ang tulay, muna pinakamaayo sir. Bintasab alang sa Davaoenyong si Elite Maravillas kung mabutangan na og tulay ang Davao ug Samal. Kay sumala niya, dali na lang niyang mabisita ang iyang mga igsuon nga naa nagpuyo sa Samal sakay sa iyang motorsiklo. Mas gwapo noon nga nanay tulay. Direct na ang biyahe ba? Dili na ka magsakay-sakay pag barge. Ya, manan ritso na dito paingon. Si Boy Henteca nalipay sab nga sa di madugay mahimo na gyud nga realidad ang ilang damgo nga masumpay ang Davao ug Samal pinagi sa tulay. Lipay kay dali na lang motabok sa Samal, dili na busy. Dili parehas diya karon nga porteng bisiha diya sa award. Kung nana na, di mas labing maya. Pipila lang sila sa Turnina, Elite ug Boy sa mga Davaoenyong naghihinam-hinam nga makagamit sa Samal Davao Bridge o galing mahuman na ang proyekto. Sumala nila nga ang pagtukod sa tulay alang sa kayuhan sa tanan. 5 pa ka tuig ang hulaton ay makita sa mga residente sa Davao ug Samal ingon man mga lokal ug langyaw nga turista nga mabarog ang dugay ng pangandoy nga Samal Island Davao City Connector. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.